Ask for all the graces and blessings received and for prayers and guidance offered by Winifrida Bibi Cabalis and children. Thanksgiving Mass in honor to Señor Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Virgin Serigla, Señor San Roque, Saint Martin de Porres, and also for all the blessings received and for the gift of life offered by Sarmiento and Putot families. Thanksgiving Mass in honor to Señor Santo Niño, our Mother of Perpetual Help, Saint Pedro Calungsod, Saint Lorenzo Ruiz of Manila, and also for all the graces received and for the gift of life offered by Potot and Sarmiento families. Thanksgiving Mass in honor to Señor Santo Niño, the Most Sacred Heart of Jesus, our Mother of Perpetual Help, Saint Martin de Porres, Saint Joseph, Saint Anthony of Padua, Saint Michael the Archangel, and to all the birthday celebrants for the month, Aurelin, Alan, and Dayan, offered by Aurelin Dizon. Thanksgiving Mass for all the answered prayers and graces received offered by Evelyn Tradio. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Spirit, Mother Mary, Saint Joseph, Saint Expedito, Saint Michael the Archangel, and also for all the answered prayers, petitions, requests, financial blessings, graces, and good health received through the years offered by Delia Daiday. Thanksgiving Mass for the good health of my family and good sales offered by Emma Lastimosa. Thanksgiving Mass for all the blessings, good health, and all answered prayers offered by Deo Adoptanti. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, and good health of my family and all answered prayers offered by Marian Kaimi and family. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings, protection, and gift of life, and for all the answered prayers offered by Inday Indoma and children. Thanksgiving Mass in honor to Our Lady of Guadalupe, Saint Padre Pio Pietrelcina, Saint Rita of Cassia, Saint Teresa of the Child Jesus, Saint Peregrine, Saint Vincent Ferrer, and Saint Gertrude, offered by Rivera family. Thanksgiving Mass in honor to God the Father, Holy Spirit, and Mother of Perpetual Help, Holy Trinity, Our Lady of Guadalupe, and to all the saints, and also for the graces received and for the graduation offered by Rochelle and Rodel John Enot. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces that we have received offered by Ms. Emily Solon. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, one God, Mother Mary, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Our Lady of Rosary, Our Lady of Peace, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady of Fatima, Our Lady of Miraculous Medal, Our Lady of Joy, Our Lady of Peña Francia, Our Lady of Manaoag, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Sorrow, Our Lady of Rule, Our Lady of Lourdes, Our Mother of Perpetual Help, Saints Michael, Raphael, and Gabriel, Saint Joseph, Saint Martin de Porres, Saint Isidro Labrador, Saint Josephine Bakita, Saint Rita of Cassia, Saint Vincent Ferrer, Saint Pedro Calungsod, and to all the angels and saints and holy souls in heaven, for the gift of life that we have received today, and for all the blessings and graces that we have received every day. For the prayers and petitions, prayer for the healing of body, mind, and spirit, and for the enlightenment of Winnie John and John Babe Caballes, offered by Winifrida Bibi Caballes and children. Prayer for the healing and recovery of Jigo, offered by World Apostolate of Fatima, Capital Chapter. Prayer for the conversion of sinners, healing of the family tree, and for the enlightenment of the Holy Spirit, and also for peace and unity, offered by Sarmiento and Potot families. Prayer for success and studies and business, peace and unity and healing of the family tree, offered by Potot and Sarmiento families. Prayer for the blessings, continued guidance and protection, for good health of Evan and family, Martin, Esau, Jacob, Dayan, and Alaysa, offered by Aurelin Dizon. Prayer for the conversion of sinners, and also praying for the success of the BCLP of Southwest Chapter, and healing of the family tree, offered by Kasing family. Prayer for the restoration of good health of Elizabeth and Amay, for all with health issues, for the safety and good health of Evelyn, my brothers, sisters, nephews, and nieces, grandchildren, senior employees, friends, and residents of Quintanar's compound, offered by Evelyn Tradio. Prayer for the complete healing of Pacondo, Elizabeth, Delia, Jack, Jacinto, Ronald, Alex, Corazon, Arnie, Mela, Sangoyo, Evangeline, Susana, Souls and Hope, and to all the sick sufferings in the hospitals and in their homes. Also prayer for the good health for all the members of my family. Ray Marie Esther, Lester Luis, Luis Adler, Rachel Ann, Ryvin Jan, Ethan Kyle,
nieces and nephews, and also deliverance from bad deaths offered by Delia Dayday. Prayer for the protection of my whole family offered by Ima Lastimusa. Prayer for complete healing of Epifanio and restoration of health concerns of Deo offered by Deo Adoptanti. Prayer for the health restoration of Delia, John Trads, Elizabeth, Efrin, Irene, Lerma, Hezekiah, Warlito, Bebiana, Fee, Adolf, Ida, Dong Efren, Raymond for bone marrow transplant, and also for Rafael Sr., and for the safety and good health and protection of my family, my brothers, my sister, sa Enyo Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, and for the respective concerns of Adrian, Ed Brian, Ed Ryan, Lina, Yumi, Kobe, Candy, Kayan, and Marian. Cover us, Lord, with your mantle of protection against earthquake and typhoon, and also praying to end Middle East war, USA, Israel, and Iran, offered by Marian Kaimi and family. Prayer for the good health of Hansun Yu and Elizabeth Lim, offered by Gamutan family. Prayer for the healing of the sick and world peace, offered by Rivera family. Prayer for good health and away from harm, and for good job and boost, offered by Rochelle and Rodel Jan Enot. Prayer for complete healing, perseverance, strength, and recovery, and to be free from cancer, good health, guidance, and enlightenment, for the safety and protection from all evils, all harm, dangers, accidents, bad elements, for presence and peace of mind, for strength from God in life's challenges, for blessings and success in life and job, and for the grace of long life of Jonathan Cabarubias, Malin Alino, Eliza Mariel, Andrew, Trexie, Ma'am Teresa Gallardo, Yaya Lourdes, Jo Marys, Marina Ortiz, Jema Pepeto, Christina Coyus, and Dorisa, and to all the sick people offered by Anonymous. Prayer for the complete physical and spiritual healing, peace of mind, and contentment of Edwin, Zuzima, Edna, Jean, Paul, Marlene, Susilyn, Frankie, and Gloria, and for the success of premier management and janitorial solutions incorporated, offered by Miss Emily S. Prayer for the healing and recovery of Carolina Boniel, Benoromel, Zeneda Monisit, Rodrigo Mandas, Aurora Beltran, Fali, Jomidis, Michael, Christine, and Juan. Also for recovery and healing of Belinda Paer, Sonia Panyaris, Macalister, Estela Agas, Laika May Aquino, and Mary Eve Coraraton, offered by classmates. Prayer for the restoration, healing of body, and protection of health, long life, and enlightenment of mind, body, soul, and spirit of John Patrick Fagan, offered by Sweetheart. Prayer for the healing and restoration and protection of the family of Ma'am Diana Barnes against turmoil, deceit, wickedness, and all other problems, offered by Friend. Prayer for the healing and long life of Mrs. Pascuala Rama, offered by OLSH family. And also let us include our prayers for the souls of the following. Prayer for the eternal repose for the souls of those who died of vehicular accidents in front of the church. For the souls of Maximo Cogo Sr., Leticia Canoy, Reverend Father Ivan Ibanez, Reverend Father Ricardo Mamararlo, Reverend Monsignor Vicente Brigole, Reverend Father Vicente Dacanay, Reverend Monsignor Adalito Abalia, Reverend Monsignor Roda Villanueva, Reverend Father Bobby Paragoya, Reverend Monsignor Frederick Crikinby, Reverend Father Edgar Kelo, Reverend Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Constantino Navales Jr., Reverend Emeritus Pope Benedict XVI, Reverend Pope Francis, Reverend Father Mario Monteselio, Reverend Father Jose Lapina, Reverend Father Manin, Reverend Father Martin, Reverend Father Nello E. Gloria, Reverend Father Kokoy Olmelia, ug alang sa kalag sa tanang kalag, kansang gilubong sa atong parish Columbari, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus team of pastors. And for the souls of Natividad, Victor, Nishilia Craspino Adoration, Antiotekia, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Maximilian, Isabelita, Paosta, Cecilio, Alfredo Sr., Joniol, Alfredo Cruz III, offered by Ramuzo family. For the souls of Manuel, Binancio, Fatima, Floriluna, Juscora, Susana, and Miguel Fernandez, offered by Fernandez family. For the souls of Antonio Cristita, Alberto Sr., Aurelio, Virginia, Seferino Sr., Patricia, Felix Sr., Leonora, Alfonso, Felisa, Ernesto Samson, Alessa, Emma, and Lyle, offered by Ronaldo and Vivian Biagan and family. For the soul of Romeo Mondido, offered by Mondido family. For the souls of Ellen Grigi and Alpejo Jr., offered by Inyang Amaka. For the soul of Mabel Bailon and also some purgatory, offered by Anonymous.
For the souls of Patria, Marlino, Francisco, Rogelio, and Margarita, offered by Cacar Cornejo. For the soul of Cheese Tamas Morales, offered by Morales family. For the souls of Binaventura, Restituta, Miguel Pahalia, and Jose, offered by Seferina Pahalia. For the souls of Nicanor Sr. and Jr. and Nesita Elena Nanit Leonides Ramon LSU Sr. and Amado, offered by Elia Luz Calacas Capalia. For the souls of Jose Gapas and Parmena, offered by Mrs. Dolores Gapas and family. For the soul of Gaspar Moneset, offered by Moneset, Mangubat Presbytero, relatives and friends and family. For the souls of Maximo Serocam Caballis, Enoria, Eusebio, Ambrosio, Victoria, Encarnacion, Antonio, Pasiana, Juan, Juana, Monica, Moises, Samion, Felicissimo, Patricia, Lorencia, and Adora, offered by Winifrida, Bibi Caballis and children. For the soul of Raimonda Sultan, offered by Sultan and Villarreal families. For the souls of Alfonso Sr., Theodosia, Emma, Alfonso Jr., Marisa, Julius, Pam, Yarnal, Eunice, Romeo, Alfredo, Mina, Meliton, Vivencia, Fernando, and Darwin, offered by Sarmiento and Potot families. For the souls of Pedro, Estefania, Danilo, Pedrito, Tomasito, Joveta, Vicente, Petronella, Nestor, Norma, Leliosa, Damiana, Randy, Helen, and Jeff Rox, offered by Potot and Sarmiento families. For the soul of Clarita and also Son Purgatory, offered by Arlene Lopez and family. For the souls of Luz, Helda, Rosminda, Cristina, Chopista, Semyon, Susana, Jose, and Servanda, offered by Gomez family. For the soul of Cecilia Artezuela, offered by Rosario Artezuela and family. For the souls of Manina, Cleto, Pedro, Aurelia, Adoracion, Alvin, Carmen, John Paul, Inisita, Generoso Senor, Nelson, and Locio, offered by Aurelien Dizon. For the souls of Maxima, Nonilonio, Crestita, Luz, Erlinda, and Pedro, offered by Aurelien Poncardas. For the souls of Sancho, Ursula, Candelaria, Quintina, Hilaria, Cesaria, Arceo, Pedala, and Chad, offered by Casing family. For the souls of Urbano Sr., Rose, Amparo, Edgardo, Nanette, Grace, Romana, Basilio, Fortunata, Francisco, Purificacion, and Anastasio, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Valentina, Cirilo, Violeta, Lorna, Amelita, Dan Evans, Basilio, Fortunata, Vicente, Pedelina, Anselmo, Leonora, Eliodora, Pelomina, Teresita, Victor, Pedro, Rizalina, Wilfrido, Benjamin, Luciana, Francisco, Marlene, Eufemio, Tanying, Mataldi, Ben, Brezo, Maria, Tarso, Rodeta, Ernesto, Marcelina, Juanito, Concordio, Edeta, Bennett, Amparo, Pablo, Sergio, Adoracion, Azucena, Edgardo, Nanette, Rosa, Urbano Sr., and Gualberto, offered by Delia Dayday. For the souls of Alejandra, Bondia, Cynthia, Felicidad, Guillerma, Melanie, Sean, Julius, Leonardo, Marshall, Mateo Jr., Crescente, Alexander, and Jesus, offered by Emma Lastimosa. For the souls of Sebastiana and Jane Suzubrado, offered by Suzubrado family. For the souls of Carmen, Evangeline, Vince Michael, Eliosa, Josefina, Rodolfo, Telma, Roberta, Glicerio, Floro, Jose, Glenda, Celestino, Mercedes, Rafaela, and all souls of Don Sergio Osmeña National High School, batch 1988, offered by Deo Adoptanti. For the souls of Edgardo, Rosa, David, Grace, Nanette, Urbano Sr., Amparo, Basilio, Fortunata, Matilde, Marcelo, Valentina, Anastasio, Romana, Lauren, Violeta, Amelita, Benjamin, Filipe, Pastora, Edwina, Pedro, Rizalina, Ben Brizo, Francisco, Purificacion, Emma, Nello, Hel, Rose, Melanie, Cynthia, Dan Evans, Muhammad Eric, Ralph, Marian Fe, Yolanda, Alan, Lucrecia, Nick, Leone, Wilfrido, Mariano, Roban, Benjamin, Marcelina, Danelo, Elwin, and all departed souls of Seño Elementary, batch 1967, ANS batch 1971, and all senior faculty and personnel, and for the souls of Humphrey, Isabelita, Maria, Tarso, Ernesto, Rodeta, and Adora, offered by Marian Caime and family. For the souls of Etequio, Senior, Carmencita, Cheryl, Cleope, and Cristina, offered by Gamutan family. For the souls of Miguel Senior and Junior, Agustin, Visitacion, Bebelina, Eduardo, Bibi Boy Haison, Presca, Elma, Esterlina, and Elmer, and Marieto, offered by Inday, Indoma, and children. For the souls of Jesus, Dominador Senior and Junior, Bernardo, Contrada, Paolino, Francisca, Julia, Marshall, and Marcela, offered by Rivera family. For the soul of Mabel Bailon, offered by Maria Chona and Elmer Bailon. For the souls of Ronnie, Bonifacia, Egmedio, and Ponciano, offered by Rochelle and Rodel John Anot. For the soul of Mary Jane T, offered by Mario Godfrey and Marion Chichet Gara. For the souls of Antonio, Ernesto, Lydia, Ernesto, Inocencio, Maria, Erly, Florencia, Filipa, Felix, Rosella, and Constancio, offered by Maria de Sedalia, Olingay, and family.
For the soul of Eutequio Gamutan Sr. on his death anniversary, offered by Gamutan family. For the souls of Ana Marie, Dani Alcordo, Juliano Pongasi, Pilot Bahenting, G.C. Robredo, Mario Garcia, Vicente, Darius, and Proxedes, offered by Anonymous. Eternal repose for the soul of Thomas Michael Fagan, and remembering of his birthday, offered by John Fagan. For the souls of Araceli, Alberto Cesar, Ferdinand Aurora, Napoleon Estrella Pacifico, Peter Sr., P. Flora, Placido, Juan, Timoteo, William, Andres, Asteria, Teresa, Tereso, Guillermo, Melvin, Melchor, Elizabeth, Edward, Edgardo, Susan, Rosetta, and Alma, and also in Purgatory, offered by Miss Emily Solon. For the souls of Ben Batidor and Harold Batidor, Maria Luesa Jesusa, offered by Batidor and family. For the souls of Dionisio, Joy, Anastasio, Emilia, Amedelina, Jesus, Joselito, Gregoria, Loes, Lino, Ramon, Minda, Ernia, Vicente, Darius, Praxidis, Liberata, Calixtano, Mariana, Donabel, Ernesto, Francisco, Vivian, Feliciana, Maria Reta, Bebe Robles, Celestina, Seferina, Nicanor Sr., Eliotaria, Sherwin Tacoloy, Melva, Policarpo, Epipanio Cortez, and Marty Bantelan Sr. For the souls of Ana Marie and Daniel Romeo, Daniel of Orofeo, offered by Annalie Orofeo. For the souls of Anne Teresa, Catherine Ann, Thomas Michael, John Patrick Pagan Sr., Deborah Wall, Jack, Mike, Sue, Deb, Sandy Caroline, Dave McDonald, Gwen Elizabeth II, Marian Lal, Michael K. Sain Sr., Nancy, and also some Purgatory, offered by John Fagan. For the souls of Cyrilla, Liza, Maura, Mary, George, Miracle, and Peter, offered by Deb and George. For the soul of Gilbert Orofeo, offered by Annalie Orofeo. For the souls of Helen and Mary, offered by Diana Barnes. For the souls of Milagros, Rudy, Rosario, Lucia, Ali, Babel Lazaro, Mike Enriquez, Manora Bacal, Jacqueline Jose, Peleta Corrales, Nora Honor, Janison Jingo Espinosa, Aristidis Anorio, Ulysses Pris, Eliza Marcianito, Mr. Sato, Oliver Pagobo, Apolonia Parajang, Frederic Casol, Elmer, Maribel, Claribel Erojo, and Jeronimo, offered by Exas family. For the souls of Rosa Tradio, Elena, Ana Maria Loinco, Joselito, Nonalon, Giovanni, Evangeline Toripil, Carmencita, Meldred, J. Marcita, Noel, Ronnie, Teresa, Shirley, Alvera, Carciciano, Primitiva, Ilvisa, Roldan, Steve, Louis, Alan, Pauline, Kylie, and Mariano Jr., offered by CSST College of Agriculture, Batch 1990. For the souls of Ariel, Andrea, Joveta, Florencia, Cresustoma, Cristina, Plotelda, Felicissima, Purificación, Rosalia, Marates Nieves, and Francis T., offered by Angie. For the souls of Giscora, Melchora, Marcelino, Edwin, Bascon, Lourdes, Enriqueta, Nemesio, Marilen, Soledad, Amelita, Danilo Bacalzo, Elizabeth, Erwin, Nicanor, Florida, Claro, Abonda, Lucia, John Palparan, Monina, Dusdus, Clarence, and June, offered by Dave. For the souls of Lenita, Rosemary, Carol Della, Richard Yuri, Octaviano, Lourdes, Jessica, Daniela, Roberto, Rachel Ann, Ana Carmela, Raimundo Amancio, and Liberata, offered by Anonymous. For the souls of Adelita, Glacerio, Terry, Rino, Severiana, Teresita, Briones, Paning Diba, Rio Roylan, Benilin, Angelica Burke, Valhena, Gorgonio, Heriberto Portonata, Libert Macario, Terry, and Ricardo, offered by Umbahin family. For the souls of Osita Soto, Charmin, Maga Silvestri, Alperis, Nina Peñero, Elma Daan, Romeo Blanco, Emelinda Bawang, Isabelita Labos, Chichi Gonzalez, Emma Borja, Leonor Rivera, Lizelle Encher, to Ingrid Rendon, Agapita Hateruelas, Idna Roldan, Melba Tacoloy, Norma Sueco, Maria Orpio, and also San Purgatory, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus family. For the souls of Sister Ana Gatalin, Priscilla, Gurley, Roberto J.B. Cabrera, Aldos, and Chisi, offered by Larry. For the souls of Carmen, Daisy, Ernesto, Orsola, Vicente, Cirilo, Pilar, Bien, Mark, Anthony, Marieta, Nilda, Austin, Rosa, Noy Celso, and Elmer, offered by Christine and Radar Sierra. For the souls of Iluminada, Joel Sr., Arlita, Annabel, Helen, Liza, Oscar, Crisologo, Paosta, Cecilio, Alfredo Sr., Alan, Nelia, Sito, Maura, Rochelle, Josephine, Serrayon, ang Anne, Fernando, Elizabeth, Carmela, Gloria, and Diane Magalion, offered by Neighbor. For the souls of Innocentia, Cabin Lagarnia, Charles Clifford, Claripil, Jonesia, Elsa, Galena, Jose, Permena, Juriel, Cyril, Andre, Antonio, Victorio, Maria, Maximo, Chudora, Marilyn, Nemesio, Alejandro Sr. and Jr., Cherry, Ventino, Mary Ann, and Gaspar, offered by Perla Moniset.
For the souls of Carlos, Wilfredo, Praxedis, Raquel, Abraham, G. Gonzalez, Mercy, Edith, Joel, and Cynthia, Herbert, Teresita, Juan, Ernesto, and Cesar, offered by Dennis Gonzalez. For the soul of Lourdes Mata, offered by Mata family. For the souls of Leoncio, Judge Frank Caprio, Sunny Galizuga, Beta, Anastasia, Clive, Anselmo, and Maximo Senior, offered by Gima. For the soul of Rafael Tanggaan, offered by Francis Tanggaan. And for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones and all aborted and all unborn babies, offered by Renaldo and Vivian Biyagan and family, Winifrida Bibi Cabalis and family, Enyang Amaka, Seferina Pahalia, Sarmiento and Putot families, Putot and Sarmiento families, Deo Adoptanti, Delia Dayday, Emma Lastimosa, Evelyn Tradio, Marian Caime and family, Casting family, Gomez family, Rivera family, Miss Emily Solon, and Anonymous. Palihog mangluhod. Pagampo alang sa kalinaw o pakikius sa uban sa mga kabus. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan, ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo, ning panahona sa kalisdanan, ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot, ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan. Uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang. Aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod. Aron pilion nila ang kalinaw, imbis gubat. Pakigdayalogo, imbis kapintas. Ug ang kaayuhan sa tanan, imbis kaugalingong interes. Tudloi kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Nga gamito namo ang mga gasa ug kaptangan nga maalamon. Nga likayan namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusahan. Lig-ona ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musali kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang santo ninyo, magiya ug manalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria, Berhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo. Aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Amen. Palihog manindog magampo kita sa Regina Coeli. Reyna sa langit, maglipay ka. Alleluia. Kay siya nga takos mong gipanganak. Gipadala. Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon. Alleluia. Igampo mo kami sa Dios. Alleluia. Malipay, maglipay, magsadya ka o Berhen Maria. Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot, nangamuyo kami kanimo nga iyang inahan. Makabaton unta kami sa kalipay sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Sa Anak, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag.
sa panggubatan, nagabuntog sa tanan, Diyos sa kagahungan. O Diyos, sa imong pagula, nga nagpuna sa imong katawhan, o sa imong paghimog dalan, alang kanila, o sa imong pagpuyo, ubag kanila, ang iyot tayo, o ang langit ni ulan. Alleluia. Sa ngalan, samahan, ug sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita karon sa pangasala, para maandam kita alang sa pagsaoron sa atos nga misa ni Huwebes, ikaduha nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kiningalaot bisalig laman sa kaayo mo. Kaloy-an mo na, O Ginoo, ang tangan, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipaganaog mo. Kaluyaon na kita sa Dios nga makagagaw tanan, pasiluon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugot manuluyo nga Dios nga ang among pagsaol sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa kanunay magmapuslanon at tibok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo sa Kristo mga anak. Kabugari bang kanimo diya sa kayusa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labang hukmanan o gisukit-sukit sila sa Pangulong Pare. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan, tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem o buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostolis mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan, nagbanhaw kang Hesus, human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus, ug gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga ang Pangulo ug Manluluwas, aron paghatag sa katawhan sa Israel, ug higayon sa paghinulsol, ug ingon, mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami ni ining mga butanga,
ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong magmasinugtanon kaniya. Sa pagadungog niini sa mga sakop sa labang hukmanan, nasuko sila pag-ayo ug buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsorio. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daigon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdayig, maania kanunay sa akong baba. Tagamtama ug tan-awa unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat og dautan, aron mapapas ang ilang handumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo namati kanila, ug sa tanan nilang mga kagulanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo haduol sa naghinulsol, ug sila nga naguol sa espiritu, iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga mga tawo. Apan kanilang tanan, giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo nagapatalinghog sa singgit sa kabus, palihog manindog. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo Manausab kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo. Siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutanon. Umasulti siya may tungod sa mga butang yutanon. Siya gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatod siya sa iyang nakita ug nadungog. Apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang moto sa iyang mensahe nagmatuod. Nga matinud-anon ang Dios. Ang kaya sinugo sa Dios nagsulti sa mga butang sa Dios. Sa mga pulong sa Dios o sa walay sukod, ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan ay higugma sa iyang anak. Ug itugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang moto sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili moto sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Pinunua kaligutgutan siya sa Dios sangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Unitandi ang kinaiya sa tawhanon ug sa langitnon pagkalayo gintang. Muna yung Ginoo siya gikan sa taas sa langit labaw sa tanan. Nagiskot na siyang kinaiya isip Dios tinubda sa kinabuhi magabuha sa tanan makagaw sa tanan walay ikatumbas sa kinsang hawd sa kalibutan sa kinsang hawd sa mga yawa sa mga anghel way makalupig way makatumbas sa gahom sa Dios nindunay makatumbas sa walay kinatubang gugpa pagtagad o pamumah Diyos sa iyang mga binuhat. Inuutan na ka ng Pader. Nirebildi mga yawa sa Ginoo ang mga anghel nga nimo yawa. Iyagya po silang
Higugma ko, oh. Kaya gugma Diyos, wala kinatuban. Iya gihapon sila gihigugma. O nagpaabot ang Diyos nga mahinang po, umahusa o malungtaron nga makaamgo kini silang nakasala pato kaniya. Umuang ko sila sala, maginulsol mga pasaylos Ginoo. Pero well, ipik ang gugma aning mga paitas o mga ayawa. Kang ilang kasing-kasing, ilabihang kapaitas o di sila maangko sila sala. Tungod ka na ulipon sa ambisyon. Taas ka ambisyon nga magpakadyosan. Na yung mga tao, ingon inis kalibutan. Di na matuo Ginoo. Kasi sila mo'y Ginoo. Waana, pinagamahanan. Ngano? Nagtawag sila ilang mga Diyos. Dini siyuta. Siyudo God. Siyuta. Unya, naghimot na butang. Na makahayangan sa tao kunuhay. Mga invention, mga AI, mga cyborg, mga robotics, uban pa diha. Anti-aging, muni. Kung sa'y mahimo sa kainas tao, di ko na ikatumbas sa kaalam sa Diyos. Muna Ginoo ang gikan sa langit, labaw sa tanan, nagiskot na sa iyang pagka-Diyos. Ang gikan sa yuta, nagiskot na usay makita sa yuta. Usay mahika, usay masimhot, usay batigan. Pero ang gikan langit, langkob tanang butang, material, maespituhanon, siyang haod, labing haod, isip pagbubuhat. Pangano man nga mamutuo ang kadaghanan sa mga tao karong panahon na. Tungod kay ang yawa nagpaluyo sa ilang kasing-kasing unahon na ukawoton. Ulipon sa mga yawanon ng buhat kinaiya. Muna ang Ginoong si Kristo nagpasidaan kanunay, ugot pasidaan. Siya ang may tuo sa Diyos, sa pulo sa Diyos, ito. Hatagan siya sa Espiritu sa kamaturan ng Espiritu Santo. Busa ka ito mga tao sa Ginoo, huwag ito Espiritu sa kamaturan. Di kayo sila mahimong templo sa Diyos, bisa kung saon pa. Gawa sa kumulila sila sa Diyos. Ngano? Kaya ang ginumingon, kinsa ka itong moto, magdawat sa nahatao, makapaton sila kinabuhing dayon. Pasabot, kinabuhing dayon ala sa paglantaw sa Diyos sa iyang pagkamao kayo. Sumala sa kaduhang sulat ni San Juan, tudling 2, uluhan 2, tudling 2:3. Dili kita makahibaw, maun sa kita. Panipadaan ni Kristo sa himaya, may samak sa kaniya, kaya makita sa iyang pagkamao. Apaan ka tumidumili? Pagtuos Ginoo, sumita mo. Kaligugutan sa amahan hangtod sa katura. Inad sa lain pagkasulti, huwag na kato'y kaluwasan. Pildigod siya at sa malaglag sa kalayong huwag katapusan dito sa impyerno uban sa mga mapaytason, ambisyoso mga yawa nga ipanguluhan ni Satanas. Muna hinunda huwag pasalua si Satanas o iya makaubang mga anghel ng baribilde kaya dili sila muangko silang sala. Wala maghinulsol. Ni nga ipasaylos Ginoo antaw mapitason. Napuyo minanduan sa tawhanong kinaiya kailibgon o kahinam ang tawhanon di ka makapaimo sa Ginoo, di sa makatuman azug sa Dios sumala sa paingon sa Roma 8:21 and 25. Di ka makatuman. Muna importante nga kung ikaw magpuyo, gusto puyo malinawon, kanon na ang Diyos maguban nimo, inamoto ka, hugot na moto ni Kristo sa una-una, kasing-kasing, kabuton o kusog. Amen. Manindog palihog. Mga pag-aampo sa katawhan, kita nga nakadawat sa Diyos ng kinabuhi ni Jesus,
Itawag sa hingpit nga pagpuyo sumala sa iyang mga gipanudlo. O kita maingon, Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang pangulo. Maisugong mo sanong sa hagit nga kanunay kabigon ug bag-uhon ang kaugalingon. Magampo kita. Ginoo, Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nagamhanan, mga kung magbago, magago, aron maayo silang moalagad sa ilang mga kalungsuran, magampo kita. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga kanunay abli ang atong mga kasing-kasing, ngadto kanila, nga nanginahanglan og mauna-unaong manginlabot kita sa kang Kristong buhat, sa pag-alim ug sa pagpasiguli, magampo kita. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga nataptan sa walay kaayuhang sakit, malig-on diha sa ilang pagtuo, magampo kita. Ginoo, Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga imuuntang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios, maghinlo kanila nga nangamatay, magampo kita. Ginoo, ibubo kanamo ang imong espiritu. Amahan ang imong bugtong anak, misulob sa tawhanong kinabuhi, aron makaambit kami sa imong Dios nung kinabuhi. Ihatag kanamo ang hugot nga pagtuo diha kaniya. Kini among ipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Kining lungsod na imong tinubos, gikan sa kangit-ngit sa kasan-anan. Ani asimong atubangan, nagagasa sa iyang kakabos. Kining bunga sa mong kabudlay, di mailhan sa mong mga tinguha. Ihigasa karon kanimo, kay ikaw ang naghatag sa tanan. Dawat talangin nung amahan, ug panalangin, ihimo ang atako sa imong kamahalan. Ihimo ang santos, kay ikaw Ginoo sa tanan. Kay ikaw ang naghatag sa tanan. Mga ison, pagampo kamo, arong kini ato sakripisyo, dawaton ng taha Dios ang amahan, makagagahom sa nga tanan. dawaton Sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo mo daon ta kanha kanimo ang among mga pangaliya, uban sa mga halad, aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo. Maandam pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Kini among gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo hatunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayo da malipan kami sa pagdaay kanimo sa tanang panahon. Apay labi na kayo ni ining may panahon sa pagkabanhaw kuno sa Kristo gihalad nga mo sakripisyo sa Pasko.
Pinay kaniya ang mga anak sa kahayag dahil mukso nga na sa kinabuhin dayon. Ug alang sa iyang katawan, naablihan pag-usab ang mga gangaan sa langit. Ang among kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon. Ug ang among kinabuhi, nabanhaw pinay sa pagkabanhaw. Tunini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw ng mayang tibok kalibutan. Ug usab ang mga angay sa kalingitan, idod pag-awit sa imo sa mga himadi sa lihuno nga awit sa pag-ingon. Santo ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kanilang kana mga lawas o dugo ni Jesucristo. Among Ginoo sa pagpasakit sa galing mikwas ug pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon dawata kini niyo tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama ang paagi tapos ang paniha pumikwa sa sekalis. Ipasalamat tayo pag-usap. Miha taningat to sa mga tinunan ng mingon, dawata kini Panginoon, ang mga tanan gikanin, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bago tunhay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong alah tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini, aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Ama naning paan sa kinabuhi ug kanis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kinunami ginawa mo sa mahatibok kalibutan, mga nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo XIV among Santo Papa, Alberto among Arsobispo, uban sa makaabag o kaubang nga obispo, o tanang mga pari. Ni mga anak, yung mga gitawagan na kanami kaning kinabi, labi na katong mga walahingan ni, katong mga nahikalintan, kataway nag-ampo alang kanila yung mga tanang kala o tuyo. Sa bunya na matay ba ni Kristo, banaw sila ubahan kanila.
Dada silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imo naong. Kaloy kami tanan. Ima kami angayan makaambay sa kinabuhin tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulah Diyos, uban ni San Jose, ang bana, uban sa mga apostolis, uban nga martiris, uban ni San Pedro Kalungsod, San Martin ni Porres, tanang mga santos o mga santas. Katuman sa imong kaabot o nataas sa katuwigan. Uban kanila amay kang uday, kung amay kang himayaon, pinani sa Kristo. Imong anak. Pinay kaniya, uban kaniya diha, kaniya gihatagan na kaniya makagahom nga mahan, dahil sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karo mag-aampo kita ngadto sa mga atong awiton ng mga pulong, tulungan nato sa atong manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyo maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagsasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, kaya no aluwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw ni ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami karon sa lag mahiliw sa nagasamot, sa nagapaabot kami ng malaman sa balik ni Kristo, among mananobo. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, sa kala na biliw ko kaniya, kala na mihataw ko ninyo. Ito na nga mga sana ko nila pasala sa imong simbahan, nasibo sa imong kawaputon. Hatay kami sa imong kala na kahiusay. Ikaw nga ba'y hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na mana kaninyo. Manausap kanimo. Kita timaan sa atong panag-inigso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga Kordero ha Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula kitang gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo diya pa may makalawat kanimo, awan mo lamang ang mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Wala
Aniya, uban ako kaninyo, tanang adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Alleluia. Mag-ampo kita. Makaga motunay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagkabanaw ni Kristo. Padaghana din kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko. Ulig-una nga makasing-kasing tinaas pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayap ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manakain kaninyo ang Dios, magagawa mo tanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahala na ang misa, dadaan yung kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanhaw na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanan kang pagalakad. Ang tanan nga kadalanan paingon sa kahitasan.